Sa ikalimang adlaw, sukad ang pagsilbi sa warrant of arrest kang Pastor Apollo Quiboloy. Luyusag ipagula sa korte nga temporary protection order kagahapon. Doon naghihabi presensya sa kapulisan sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Atong sayro ng detalye ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara kinihuman managlahi ang interpretasyon sa pamunuan sa KOJC ug sa kapulisan labot sa gipagula nga temporary protection order sa korte. Sa labing unang higayon, human ang nahitabong pagsilbi sa arrest warrant ni Pastor Apollo Quiboloy ug upat pa ka co-accused ni atong Sabado. Nakatamak ang media sulod sa main entrance sa KOJC compound sa Davao City. Kini ato sa pag-serve sa court sheriff sa temporary protection order na gipagula sa korte sa Davao City. Butang nga gikalipay sa mga miyembro sa KOJC. Apan gilayon silang nanggawas sanglit buot matud pa ni Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office 11, nga sa mismong regional office dawaton ang maong order sa korte. Gidawat kini sa legal officers sa PRO 11. Apan misangko sa diskusyon tali ni Torre o ni Attorney Israelito Torion, ang Chief Legal Counsel sa KOJC, ang pagpatuman sa maong order. Which barricade you want to remove? Actually, sir, Let's go for our particular. understanding is that any restrictions and control you should remove. So therefore, our view is that you should be out of the place already. What place are we talking about? The compound of the KOJC, sir. So meaning, since your presence there takes the form of restriction and control as mentioned on page 2, Gibarugan ni Torre. We can see it in the protection order. Never it is mentioned that the police stopped the implementation of the warrant of arrest against fugitive Quiboloy, and never was it mentioned that we will vacate the premises. the rationale of the cease and desist order is the restriction and control. You have to cease and desist your restrictions as well as the control which you are imposing within the compound of KOJC, sir. Sama sa gipagula ang pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos, gibarugan ni Torre nga wala nakaspecify sa order nga muhawa sila sa KOJC compound ug gihunong ang pag-implementa sa arrest warrant. Are there any actions that threatens your life, Of liberty, course. and security? Yes, sir. Your mere presence there, you're not supposed to be there. And to immediately cease and desist from any act or omission is very Dali, expansive. sige, sir. And it is explained in the rationale, your restrictions and control. Buot ni Torre nga tanggalon sa KOJC ang gibabag nga fire truck sa sulod ug ablihan ang gate. Apan sumala ni Torion, kalapasan kini sa bundle of rights sa tag-iya nga maoy magbuot sa iyang property. Gisiguro hinuon ni Torre nga makasulod gawas na ang mga miyembro sa KOJC sa main entrance. Magfile sub ang PRO 11 og motion for clarification sa korte. Samtang kaganinang buntag, nagfile ang legal counsel sa KOJC og manifestation with motion to issue show cause order why respondents should not be held in contempt. Ginahulat pasab sa kampo sa KOJC ang resulta sa petisyon nga ilang gifile sa korte nga mahatagan sila og temporary restraining order ug injunction. Sa payag sa Department of Justice, nahisakop matud pa sa balaod ang police operations subay sa legal order gikan sa co-equal court. Dugang seguridad matud pa ang gimontar nga barikada sa kapulisan alang sa pagpatuman sa ilang tumong. Nagtuo ang DOJ nga moot and academic ang TPO, sanglit na address na matud pa ang mga nakalatid nga issue. Sara gilimod sa Police Regional Office 11 ang nigulang impormasyong plano matud pang bombahan ang KOJC Cathedral. Sa nigulang impormasyon, gihatagan lang matud pa sa PNP og ultimatum nga 2 ka oras ang KOJC para isurrender si Pastor Apollo Quiboloy. Una matud pa pabuthan sa kapulisan ang KOJC Cathedral. Sumala sa PRO 11 wala kini kamatuuran. Wala sa matud pay kamatuuran giputla nila og linya sa kuryente ug tubig ang KOJC. Samtang gikumpirma sab ni Defense Secretary Gilbert Teodoro nga dunay augmentation ng Armed Forces of the Philippines sa Police Regional Office 11 alang matud pa sa police operations. Apan wala na gidetalye kung lakip ba kini sa deployment sa pagsilbi og arrest warrant kay Pastor Quiboloy. Aniya ang pahayag sa PRO 11 spokesperson ingon man ni Secretary Teodoro. Sinungalingan ang pinapalabas ng KOJC na papasabugin namin ang kanilang compound.
Kagaya ng kasinungalingan na sinasabi nila na pinutulan namin sila ng tubig, pinutulan ng kuryente, bakit kagabi ang ganda-ganda ng ilaw ng KOJC compound? That, I believe, was a request of the Philippine National Police to deputize to support them in relieving their personnel and augmenting their personnel. So the Chief of Staff and the Chief PNP talked about it. Sara ni atubang karong hapon sa media ang usa ka Janeline Bingil, 52 anyos, usa matud pa siya sa duha ka mga gi-rescue sumala sa kapulisan sulod sa KOJC compound niadtong Domingo. Human matud pa nagpakitabang ang iyahang pamilya nga makagawas siya. Sanglit dili matud pa siya ginapagawas sa kini mga miyembro sa KOJC. Ni atubang siya aron nga hatagan og katin-awan nga dili matud pa siya biktima sa human trafficking ug kaugalingong desisyon niya nga magpondo sulod sa KOJC compound. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.